pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyon ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na... Usa ka tawo ang gitawgan ni Rahim. Masabot nga usa sa mga sinaligan. Yan ang pagkaugma, mo'y naabtan ni Sandro si Flash, nga nag-una niyag abot sa bukatan. Nanawag si Yusuf ni Sandro, ug nasayra ni Sandro, nga may nayon gyud ang kasal ni Yusuf. Nanangin si Yusuf, nga hatod si Jana. Natulong nga nanawag si Rahim kang Jana, ug nangumusta. Unya sa labtunon kaayo ang ilang istorya bahin kang Yusuf. Balik sa Pilipinas, may bisita si Rahim sa kampo, da ang daghang mga lingkuranan. Ngayang gisaad nga ihatag sa kampo. Nagluya si Flash, maong gipapahuway siya ni Sandro. Ug mipauli sa ila. Apan nasuko kini siyang asawa, niyang gihilabtan ang usa niya ka laptop. Magari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Unsay nakita ni mo sa laptop? Magagom ka! Nasakpan na nimo ang humang tanaguan. Nasakpan na nimo ang animala ka. May hinabtanon. Military secret ang imong gihinabtan. Huwag ka mabahibaw niya na, ha? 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 Ayaw ka ron, ha? Tugan unsay imong nakita o nabasa sa kong laptop. Usa! Sulit ka niya. Nakalitan ako. Pero wag ko masukuli mo. Promise ba? Wag ito ko masukuli mo kay asawa ka na ko. Please tugali ko sa tinuod, honey. Kung unsay imong nakita, maura ka na. Please, honey. Huwag ka masuko. Wag ko masuko. Wag ko masuko nimo. Balikod ko. Mahal ko ikaw, asawa ka na ko, honey. Honey? Unsa? Sige
Sige. Sultihin ako, please. Nahadlok ko sa akong lapasa sa imong laptop. Naay mga ngans, mga kaaway sa gobyerno, dali ba? Yes. Naas kong files, ha? Amo silang kaaway. Ato silang kaaway. Mga terorista sila. No, honey. Layang ako nasaktan. Naaka, honey. Naaka. Hilom na, honey. Hilom na. Nahadlok ko. Mag-isip ko pag tuo nga. Ito na. Ay na pagsulti, ha? Hilom na. Huwag ka lang makasabot kung ano. Amo ka ng trabaho mo sa bisan unsang paagiha among buhaton. Aron na masumpo ang mga demonyo. Ang mga kaaway sa atong gustong pagtuo aron usmo ng kalibutan. Okay. Dili ka lang, honey, ha? Magamasog ka diyot. Dili ka lang. Please. Okay? Okay. Yes, honey. Anila ko din sa kwarto. Saka man, honey. Magamasog ka diyot. Magpalatog anti-allergy kay minto ka na sa mga kung ang akong ubo. Malikot ka. Ay, nagkadlo ka. Mahal ta ka. Sige. Magawasan ako. Magpalatog tambalan. Napay mong tambal sa mong allergic sa medical cabinet, honey. Wala. Gitanaw ko kanihas ko pag-abot. Dili ka lang sa kwarto. Ayaw pagkawas. Di kita ang iyong kumpiyansa ng panahon na kanahibaw ka na sa sunod ka mahitapuan eh. Asahan ni sorry ka nagkalkalat ko ng sukunom ka niya. Naglayan akong lawas. Balik ko di ka din eh. Dinhi ka lang. Ready na ang mga linata, Jamon. Sajid. Paniudto na kamo, brothers. No. Khalid, my dear brother. Why? Nganong nanawag ka? What? So nagbuhi ka o assaulterer? Nakig-uban ka og assaulterer kung sa Arabic pa sa Holy Quran, that is al-adiyat. Og ang mga assaulterer usa ka disbeliever og dili angay mabuhi og dugay. Khalid, my dear brother of arms. Yes, Khalid. Dili siya angay mabuhi. Allahu Akbar. Unsa kay nadugaya ni Flash? Flash? Honey, ikaw ba ka na? Honey?
Oh, di pakalitan ko nimo. Kasabay magtuong nga mianhi kas kampo. Dili man nimo batasan nga manis kampo. Dito ko sa Carmelites, Manoy. Misuway lang kong hapit nimo. Niya ka man, mao nga nanangit kong musod. Asa ka man karon? Duaw na ko ang komunidad. Taon-taon na kong makaduaw dito. Magpahatod unta ko nimo, Manoy. Oh, kanara day. Marito na ta. Ah, sige. Wa man lagi ko magkakita ni Flash. Hain man dahil siya. Kadatot. Di ay. Kininanawag ron. Ipapaulin ako sa ila kay Murag. Doon ako na sa hilanat. Excuse na ka din. Plus. Plus. Ngano na, Manoy? Mila ka, Plus. Ayan ay ko sumay sa sentro. Paliyog down. Plus. May natabo na sa inyo. Ako asawa, sir. Ako asawa. Okay. Muna natin ko. Wata ko niya. Nawasa si Flash, Manoy. Wasa musulti ko nusin, hitabo. Pero mura sa gigilak. Ang iya ko ng asawa. Nga naman ka. Musort ka ta. Unahan ito sa Plus, Mary. Mugamit ang lingkar. Idugkog ang mga silingan nila ni Flash. Kinuo. Unsa man kay nahita po. Excuse. Pagyan ko pala. Plus! Plus! Sir, Ginoo ko, Flash. pag-abot ako kanihay ka sa kampo, sir. Naabtan ako sa migamit sa laptop, sir. Ibiyaan ko sa kiniyo na panao kong balik karon magpalit og tampal kay nahot na itong tamplas ko mga chik. Nagupot pa ko sa napalit na kong tampal, sir, pero mga nakita sa kong magbalik, sir. Sir, ang gigamit yung wagyoy nakabatay gipusil na akong asawa, sir. Sa ako pagsabot, gisundan ako. Pagawas kong balik yun sa bahay. May manusig sunog. Ang bot DNA niya kaya wagyoy mga silingan ng nakabatkon. Tigalin mo ni Baos ako pagpatay sa gwardiya to sa kampo, sir. Kung panimawas ka ng hitabo, nganong ang imo mga asawa may kipatay. Pero dili ka naman lang may kipatay, Flash. Sa ako'y kasulti, sir. Professional siya. Masakit kay kini karong pamation nga magsunog kasi mong pinahal nga mo'y mabiktima. Tungod kay murag giana man kong patay sama sa kong gibati karon tungod siya nagibuhas ko kasawa, sir. Sakit kay, sir. Pusking pamanaon. Kung ang imong asawa mo ilang tuyo, dito ka pa sa kampo gipatay na lang unta nila ang imong asawa. Dinisam tangwa ka. Usa sa mas labing sakit kay pamanaon pa ng dungon sa tungod kay dinihin ako. Ay gulang ko nakatalikod kaniyot dayon. Sa'yo lang kayo niya lagi patay ang akong asawa, sir. O nag-apekto, kinikaroon ako, sir. Grabe epekto. Psychologically, grabe kinag-epekto na ako, sir. Tungkol gusto na ko maghigog, kinag-ingon ko sa kagalingon, sir. Kadako, ikong bugo. Pinanatay kagatos ako naluwas apa sa kagalingon ko. Kung pinahal ko kay asawa, sir.
Ako na imo. Ako na imo. Sandro? Speed. Ipahibawa sa itong mga kauban. May nahitabo sa asawa ni Flas. Isa ka silang bahay og... Sir? Gipatay. Honey! Excuse, Manoy. Dihugan ko glanang agtang sa asawa ni Flash. Pahinungdan ko sa pagpagamo ang iyang kalag. Animal kini nga Beatles. Bisan mga disbelievers o gato mga kaaway ang Inglaterra. Pero sapak kaayo og nindot gihapon ang ilang nga mga kanta. Buisit. Hello. Jana. Assalamualaikum. Walaikum salam. How are you, Rahim? I'm okay. Ikaw, kamo si Yusuf. Kumusta man, ha? Well, kaming na si Yusuf. Kauban niya si tita diri sa amo balay. Nalimot ako sa pagsulti sa imuha kung unsa okasyon karon diri sa bahay, Rahim. Unsa man, Jana? Sabutan na ang amo nga kasal. Kung kano sa ang amo nga kasal. Good. In fact, in here now. Mapagid ang pag-abot sa imo manghod kuyog sa inyo iyaan. Diyan na si Yusuf. Human sa inyong kakasal, imo na si Yusuf. Ikaw na ang tag-iya sa iya. Magamit na nimo si Yusuf. O gamit yun kaayo si Yusuf para sa kausaban sa kalibutan. Diyan si Yusuf. Kuya? Bahibaw adayon ko kung kanus ang inyong kakasal ni Jana, Yusuf. Of course, kuya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Well, Jamud, Sajid. Sa dili pa ko mo atubang ni Allah, sigurado na ako nga daghan og dinagko gayud ang akong matampo sa ato nga mga tumong. Dagko og daghan ako nga matampo aron usbon ang kalibutan ug ang Islam ang magmandok sa kalibutan. Asa man ta, Jana? Here, sa ako room. Yusuf, buhat ang gusto ni mo buhaton sa ako, Look, Jana, Yusuf. wa pa ta makasal. Mugawas ta din sa mong kwarto. Ug mubalik ta dito sa nagsabot kong kanus ang atong kasal. Bahala na sila dito. Anyway, sila naman sa nagsabot para sa ato. Sukad pa kani ato, di ba? Yusuf. No! Yusuf. Sobra na kayo mong pagkamoderno. Mao nga nawa na si mong utok kung unsay purity sa usa ka babaeng Muslim nga angay unta ang pingan, Jana. Kiinsulto ko ni mo, Yusuf.
Kiinsulto ko nimo. Jana! Kiinsulto ko nimo. Jana! Ibutang ka ng armas, Jana! Ibutang ka ng armas! No! Dili!